Ang Espiritu sa kamatuoran magsaksi mahitungod kanako, nag-ingon ang Ginoo. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Lucas. Himayaon ikaw o Ginoo. Si Jesus maingon sa iyang mga tinun-an, sultihan ko kamo, bisan kinsay magsugid atubangan sa katawhan nga siya akua, mausab ang buhaton kaniya sa anak sa tao, atubangan sa mga anghel sa Dios. Apan bisan kinsay maglimod atubangan sa katawhan nga siya akua, ilimod usab siya sa anak sa tao, atubangan sa mga anghel sa Dios. Bisan kinsay magsultig dautan batok sa anak sa tao, pasayloon. Apan ang magsultig dautan batok sa Espiritu Santo, dili gayod pasayloon. Kung ikiha kamo nila didto sa mga sinaguga o atubangan sa mga gobernador o mga pangulo, ayaw kamo kaguol kung unsaon ninyo pagpangatarungan o unsay inyong isulti. Kay tudluan kamo sa Espiritu Santo ni adtong panahuna, unsay angay ninyong isulti. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw o Kristo. Matod pastubag nato sa Salmo, ang Ginoo na hinumdom sa iyang kasabutan hangtod sa kahangturan. Pagkanindot anang maong saad. Nya unsa may kasabutan sa Ginoo tali nato. Matud pas unang pagbasa, ang iyang kasabutan ni Abraham maorasad ang iyang kasabutan alang kanato. Nya unsa may iyang giingon ni Abraham, hatagan ti kag daghang mga anak. Nya mosugot mo anang kasabutana nga matuma na. Hatagan ti kag daghang mga anak ang imong mga kaliwat, pariha kadaghan sa bituon sa langit ug pariha sa kadaghan sa bas sa baybayon. Mosugot mo ana dili. Hoy panubag. Kinsay muuyon og mosugot anang sa ara taas ang kamot. Naiusa. Unsa man mo diyang uban, inyong gisalikway ang kasabutan sa Ginoo. Matod pa ni Kristo, ang magsalikway kanako dinhi sa yuta, ako sang isalikway atubangan sa mga anghel didto sa langit. So kamong wa mo dawat ani akong gisulti, padong na mos impierno tanan. Nagaan ta mo second chance. Saman, mudawat mo aning kasabutan sa Ginoo ni Abraham o dili? Taas kamot katong mudawat. Ang mudawat, taas kamot. Ana. Sa ato pa, malipay kita og daghan tag anak. Dili kay patyon ang mga anak. Pinaagi sa pills, pinaagi sa kondom, pinaagis ligation, pinaagis abortion, pinaagi sa paglabay sa mga anak ngadto sa basurahan, i-flash ngadto sa CR. Wa mong iluhi aning atong kabuang. Nya karon hadlok ta ning COVID, angayan tang patyon tungod aning atong pagsalikway sa saad sa Ginoo. Nya unsa may ikaduhang saad sa Ginoo?
Kung mudaghan na kayo ang imong kaliwat, hatagan ko kamo og nasod nga nagbaha ang pagkaon og ilimnon flowing with milk and honey. Tanawa ha? Og mudaghan nagmaayo ang kaliwat ni Abraham, tagaan og nasod, tagaan og yuta. Kita karon siging pangangkon og yuta. Di mag-agad sa gihatag sa Ginoo, kita na'y nangangkon hangtod hinoon daghan na kayong way yuta. Nagpunsisok na ta murag mga suso kay di ay usa ka tawo miangkon og 50 ka ektarya og iyang gipapahawaan sa mga tao. Ang nagpuyo nining 50 ka ektarya, tuan na lang nagpuyo ni atong 100 square meters. Nya tawgon din natong squatters. Tutok mo muna ako. Nangaigo na mo ani. Mga daw og yuta, mga hangol og yuta, nga ang Ginoo may naghatag na tog yuta. Kinsa may naghatag aning yuta nga gitukuran simbahan? Ang Ginoo. Unsa may gibuhat sa mga tao nga kunuhay tag-iya ni, gipapalit, gibaligya. Di ba? Ang Ginoo mo'y naghatag, kita'y na maligya. Mga way batasan. Ikaw niya pa din, unsa sa imong kabuhian? Bitaw sa no, palit lang sa ta. Palit lang sa ta. Pero ang ako ba, ayaw pag hinangol? Kaya ang Ginoo mo'y muhatag na tugyuta. Ikaduha, ayaw kabalaka. Daghan kag anak, unsa imong ipakaon, ayaw kabalaka. Matud pa ni Kristo, bisag ikiha pagani mo ngadto atubangas gobernador, ayaw kabalaka. Nganuman, naay Ginoo nga mukuyog nimo, siya maoy maghatag nimo sa tanan nimong kanon ug imong igsusulti. Tanawa si Abraham, ang iyang kaliwat midaghan og maayo didto sa Ehipto, giulipon sa Ehipto, kinsa may miluwas nila gikas kaulipnan, ang Ginoo. Kinsa may nagpakaon nila didto sa kamingawan, didto sa disyerto, 40 ka tuig silang galakaw-lakaw didto, kinsa may nagpakaon nila, ang Ginoo. Niabot gid sila sa yuta nga gisaad, purting ilngigas mga tao dito, ligon kaayo, mga kusgan kaayo. Kinsa may nagbuntog ani mga tawhana didto sa yuta sa Kanaan, ang Ginoo. Way espada nila nga nahasol sa pagpamatay sa ilang kaaway, gipanghinginlan sa Ginoo ang kaaway aron magpahimo sila sa nindot nga ani. Kining COVID na to, kinsa may muwagtang ani? Ang Ginoo? Ang Ginoo o ang tao? Ano wa naman mo'y siguro? Kinsay muwagtang ani? Ang Ginoo. Kusga? Ang Ginoo. Niya unsa may buhaton sa tao? Magpabaksin. Kay mo na gisulti ron sa simbahan, mo na gisulti sa Ginoo, pabaksin mo aron mawagtang ng COVID. Dili kay magsigit tag-analyze anang baksin. Nainingon ako, Pader, wa ba ka masayod nga pinaagi anang baksin? Masudlan ka og chips nga mo control sa imong hunahuna og sa imong kasing-kasing, ang imong mind o ang imong emosyon kontrolo na sa computer, sa mga tao nga nagmanipulate sa computer, hasta ang imong pagtuos Ginoo makontrol na. Mao nang di na ta motuog Ginoo, unya ang resulta maimpirno na tang tanan. Maayos ang pagkasulti. Tuo mo ana dili. Anay uban tuo eh. Nya ako siyang giingnan, why scientific means nga makapawagtang sa grasya sa Ginoo basta kita mapaubsanon nga magampo ug magsunod sa kabubuton sa Ginoo. Bisan pa ang kamatayon, bisan pa ang impyerno, matud pa ni Kristo, bisan pag ang bakba sa impyerno dili makabuntog niining maong simbahan. Tuo man na dili. O pabaksin. Nabaksina na mo. Kinsay na baksinan din eh. Mayo. Hapit na mo mga matay. Oh.
Posible man yun nga tinuod na nga gibutangan na siya hilo ang baksin. Ako na baksina na sad ko. Posible yun nga naa sa na mga chips diha. Kontrolo na ang atong emosyon o ang atong mga pagbati o ang atong hunahuna. Tinuod yun na. Tingali. Kay grabe naman ron ang siyensya. Pero dili makontrol ang kaluwasan. Ang Ginoo mao lagi maghatag. Pasagdi lang kung kontrolon ta ni mga animal, mga yawanon nga tao, nga mao na rin nagkontrol sa kalibutan. Pasagdi lang, ilatang injeksyonan para mga matay tangtanan sila na buhi. Sige lang, nga naman, tuay yutang gisaad ang Ginoo dito sa langit. Pakpaka na to ang Ginoo. Way kahadlok sa COVID dinhi, way kahadlok sa kamatayon dinhi, way kahadlok nga mapobre ta dinhi sama ka pobre ni Kristo nga gihubuan pagyus iyang sinina, way makapugong ana sa atong pagtuo uban sa mahal nga Birhen Maria nga tuay yutang gisaad ang Ginoo nga wa nay baksin didto, wa nay COVID didto, wa nay mga politicians nga corrupt didto, wa nay mga pari nga hangol og kolekta didto. Sige pag yung pamaligyag sa lahat. Wa na dito'y mga buangon, wa na dito'y mga hingabitay, wa na dito'y mga libakiro, wa na dito'y mga hangol og yuta, wa na dito'y magsigig pangural, hangtod wa na lang tay agianan. Hain naman as latanan. Tuay impierno nga naghuwat nila. Mao bitaw sa atong rosaryo kanunay gina natong iinding, O Jesus ko. Kuna ko no? Kuskwa ko no? O Jesus ko, pasaylua kami sa among mga sala. Luwasa kami sa kalayo sa impyerno. Ug dad-a ang tanang mga kalag sa purgatorio ngadto sa langit. Labi na tong nagkinahanglan kaayo sa imong kaluoy ug panabang. Milaong ta nga luwason ta sa impyerno. Makontrol ta din hig chips. Yes, okay. Uyon ko ana. Pero di nila makontrol ang pagsud nato sa langit kung mapaubsanon og matuuhon tang nagampo sa rosaryo. Muna pag-ampo mo rosaryo, isabwag ang pag-ampo sa santo nga rosaryo sa mga panimalay, sa atong kapilya, sa atong katilingman, magrosaryo ta. Year in, year out, every day. Sa imong kwarto, pag-rosaryo. Kung gi-COVID ka, di nakakaginhawa, pag-rosaryo sa imong hunahuna, kay basig tulo na lang ka kamisteryuhan. Di nakakaabot sa ikalima, pero at least nag-rosaryo ka. Pagawas na mo sa ospital niya tong August 28, 1995, 2 months pa ko sa seminaryo, first year philosophy, si Papa na admit o giatakig maayo after sa iyang 6 years na pag-anto sa half-body paralyzed. Yan, ingon dayon siya, uli ta, uli. Yan, uli mi, bisag di nahapit siya katingog, nakagawas mi sa ospital, kaadlawon, abot sa balay, ang iya yung gilitok, bisag wa, nagyahapit tingog mo gawas, rosaryo. Pag-rosaryo. Kay siya magito'y mulid na mo rosaryo sa panimalay. Wa, to'y grados Papa. Gay-memorize ang rosaryo. Nya wa kaabot sa ikaupat na misteryo ning litad si Papa og namatay. Samtang nagampo sa Santos Rosario. Na impierno tos Papa o na langit? Nindog ta. Ato karong himuon ang mga pag-ampo sa kapistahan sa Santo Rosario. Mga igsuon ang atong maaghop uyamot nga inahan ang Birhen Maria sa Santo Rosario sa kanunay na nalipod, nag-agak, nagtudlo ug nagbukbo kanatong iyang mga anak sa dili maisip nga mga grasya sa dihang ang kalibutan napuno na sa mangilad nga mga sala sa katawhan, mipahibalo og midasig siya kang Santo Domingo nga bulahan sa labing maayong tambal sa kalaglagan nga mao ang pag-ampo sa Santos Uyamot nga Rosario
ug tungod niini na bag-o ug nakalingkawa sa kadautan ang tibuok kalibutan, uban sa mapaubsanon ug masaligon nga kasing-kasing ato karong himuon kining maong mga pag-ampo. Pag-ampo sa adlaw sa kapistahan, mangluhod. O maayo nga Dios, tungod sa imong dakong gugma sa imong katawhan, gihatag mo kanamo ang imong bugtong anak aron tungod sa iyang kinabuhi, kamatayon ug pagkabanhaw, iya kaming mahatagan og kinabuhing way katapusan. Nagaampo kami karon kanimo nga tungod sa imong pagkamaluluyon, itugot mo nga kami nga nagapalandong sa mga misteryo sa among kaluwasan diha sa Santos Oyamot nga Rosario sa Birhen Maria, mag-alagad kaniya uban sa dakong gugma ug pagpaubos, balhino namo ang among mga daotang kinabuhi ug among ipahiangay sa mga sulundong kahayag sa mga Diyos nung hiyas ni Jesus ug ni Maria. Madangat unta namo ang mga grasya nga gisaad sa anak ug inahan sa mga nagdebosyon sa Santos nga Rosario, ilabi na gayud ang kaayuhan sa lawas ug kalag, ang pagdangat sa usa ka bulahan nga kamatayon ug pagday kanibo uban sa mga anghel diha sa himaya sa langit. Amen. Sa hilom atong pangayoon sa Ginoo ang atong mga panginahanglan pinaagi sa Birhen sa Santo Rosario. Manindog. Sa matag pag-ampo ang inyong itubag, Ginoo dungga kami. Ginoo, dungga kami. Nga ang simbahan sa kanunay makalikay sa mga kagubot ug pagkabahin-bahin, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Nga atong nasud makabangon na gikan sa pagkatun-as sa moralidad ug mahilayo sa mga pagpang-abuso sa gahom, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Nga ang mga masakiton nga nataptan ni ining COVID-19 makabato na og hingpit nga kaayuhan, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Nga ang mga nag-alagad sa mga masakiton ug ubang hutong sa katilingban makabaton kanunay og grasya sa paglahutay ug nga mapanalipdan sila, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Nga atong pagsaulog sa 500 years of Christianity, magmalampuson unta ang tanan nga kalihukan, ilabi na sa mga parokya, ug atong mapalawman ang atong pagtuo ug paglaom, isip mga binunyagan, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Nga ang sulugoon sa Dios, Teofilo Kamumot, Obispo, mabayaw na sa kadungganan sa altar, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Alang sa mga proyekto dinhi sa atong simbahan nga pinaagi sa pangama ug pagiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Alang sa tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan nga mihatag og pinansyal ug laing-laing hinabang, ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pa mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Nga ang mga nangamatay banhawon na sa Dios ug giisa ngadto sa langit nung himaya, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. O Dios, kinsang bugtong anak, pinaagi sa iyang kinabuhi, kamatayon ug pagkabanhaw, nakakabot alang kanamo sa mga ganti sa kaluwasang tunhay. Itugot among gipangamuyo nga kami nga nagpalandong sa mga misteryo sa Santos Oyamot nga Rosario, makasunod unta sa ilang gipasabot o makakabot sa ilang gisaad, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Amen.